Hi guys! Welcome back to my channel. Today's video guys ay ipakita rin mga grasya nga gihatag namo gikan sa ang pagmangkon. Gikan is ang pagmangkon guys ipadala sa anak nga pinadto sa iba. Okay? Ipado sila dito kay ay package ng abot. Gikan sa exhaust ang pagmamangkon guys na OFW. Daghang kadong salamat day di makatulaw na nila sa yung grasya nga di hatag para namo. Para nila ni Kristen Lee ang amay. Siguro agsuda ni yes. Hindi lang sana siya pagluto. Paman sila si Kristen ang si grabe pamigay sa mga kids. Ang tiguan wala may labot ani, may chance makaon aning chocolate. Naglaway na rin ang apo diya, tanaw-tanaw na jud. Gusto na siya nagkaon naman doon ng bakaan. Toothpaste, tubig. Salamat ka Adjon Inday sa mga grasya nga enjoy ipadana mo. Akong kalipay ang sama namo na makadawat o ginaaning mga grasya. Daghan sab salamat Lord God sa mga blessings na niabot mo karon orasan wala na mo daghan na maabot. Okay. Bye! Daghang salamat! Kaya kalimot sa pag-subscribe sa aking channel. Nina guys, make videos inspired team.